Giluwas ang pagpahigayon sa Office of Barangay Infrastructure Project sa pagpangulo ni Assistant Provincial Engineer Tassie Gales og weekly inspection ug monitoring sa tanang ongoing projects ubos sa programa ni Governor Bambi Imano nga Barangay Empowerment Program. Ning bag-o lang mokabat sa 19 ka mga proyekto nga kasamtangan pang gitukod ang malampusong gisuta sa maong buhatan gikan sa nagkadiyang mga barangay sa tibok lalawigan. Kini mobalor suma total 28,542,602 pesos .57 centavos. Kini gilangkuban sa 1,297,594.18 pesos nga kantidad sa katukuran sa Covered Court Stage Phase 2 sa Barangay Kasinglot, Lungsod sa Taguluan nga ana-ana sa 64.2% ang pagkatibawas. Mobalor sab sa 1,173,292.64 pesos ang katukuran sa Multipurpose Hall sa Barangay Poblasyon na Awan nga ana-ana sa 23.5% ang pagkatibawas. Mukantidad sab sa 490,804.1 pesos ang gitukod nga VAUC building sa Barangay Santa Ana, Lungsod sa Taguluan nga ana-ana sa 67.4%. Anaa sab sa 1,496,567.13 pesos ang kantidad sa Multipurpose Hall sa Barangay Awang Upol nga anaa sa 50% na ang pagkatapos. Mobalor sab sa 2,998,609.18 pesos ang konstruksyon sa Covered Court sa Barangay Maputi na Awan nga anaa sa 42.3%, samtang ang Open Road Canal Phase 1 sa Barangay Linangkaya na Awan anaa na sab sa 75.5% ang natapos. May kantidad sa 1,694.72.66 pesos ang konstruksyon sa Barangay Water System Phase 1 sa Barangay Ugis, Initaw nga ana-ana karon sa 67.4%. Samtang ang 1,794,937.70 pesos nga katukuran sa Covered Court sa Barangay Andalis, Initaw ang hapit na matibawas nga ana-ana sa 95.8%. Mobalor sab sa 1,190,732.56 pesos ang katukuran sa Multipurpose Building Phase 1 sa Barangay Don Pedro na Awan nga anaa sa 20% completion ug 2,194,300 pesos ang kantidad sa Drainage Canal sa Barangay Upper Taylagukon, Lugait nga anaa sa 86.4%. Ang 1,098,333.96 pesos na kantidad sa Water System Phase 2 sa Barangay Kalangahan, Lugait ana-ana sab sa 65% ug ang 599,345.29 pesos nga balor sa road concreting sa Barangay Patag, Mantikaw ang ana-ana sa 93% ang natibawas. Samtang ang 948,605.10 pesos kantidad sa pagkumpleto sa health center sa Barangay Bugdang, Talisayan ana-ana karon sa 45% ug ang 1,053,491.95 pesos kantidad sa construction sa Covered Court Phase 3 sa Barangay Tambagan, Medina ana-ana karon sa 35%. Ang 1,356,875.97 pesos nga kantidad sa katukuran sa Covered Court sa Barangay Tupon, Medina ang ana-ana sa 30% ang natibawas, samtang ang 1,655,585.4 pesos nga kantidad sa Covered Court sa Barangay Mananum, Daan, Medina ana-ana karon sa 55%. Mobalor sab sa 883,544.73 pesos ang road concreting sa Barangay Corales, Sasaan nga anaa sa 24.63% ang pagkatapos. Samtang ang 2,723,922.6 pesos nga kantidad sa Covered Court Phase 2 sa Barangay Himaya, Purok 2, El Salvador ang ana-ana usab sa 65%. ug ang 1,995,945.45 pesos balor sa katukuran sa water system sa Barangay Himang Panginitaw ang ana-ana sa 86.5% ang parte nga natibawas. Aduna sa pipila sa mga na-monitor nga mga proyekto ang hingpit na nga natibawas nga mobalor suma total 2,588,335 pesos and 60 centavos. Langkuban kini sa 898,700 pesos nga kantidad sa water system sa Barangay Mati, Claveria, 994,115.60 pesos nga kantidad sa water system Reservoir Phase 1 sa Barangay Kalakapan, Initaw, ug 695,520 pesos nga kantidad sa water system sa Barangay Patag, Upol. Tinguha sa BIP nga ma-inspeksyon, ma-evaluate ug ma-validate og insakto ang kalidad sa tanang proyekto aron masiguro ang kaluwasan sa tanang mga benepisyaryo.
mismong si BIP Head Engineer Tassie Gales uban ang tanang personahe sa final monitoring team sa PEO ug mga resident engineers sa matag na sangpit nga proyekto ang galibot suroy sa tanang proyekto. Daghan na ang nabalik nga kaayo sa Barangay Empowerment Program sulod sa makatuigan nga namunuan si Governor Bambi isip amahan sa lalawigan kung asa mihatag gahom sa matag kapitan nga magsumite sa ilang gusto nga mga proyekto tungod sayod ang gobernador nga sila ang mas nahibalo sa mga gikinahanglan sulod sa kabaranggayan. Tinguha sab ni Governor Bambi nga sa dili pa mahuman ang iyang termino, mahuman na sab ang tanang mga ongoing projects. Kung asa dili kini mahimong posible kung wala ang dakong tabang gikan sa tanang provincial board members nga mapadali ang pagpaduso sa tanang rekisitos, lakip mga papeles alang sa katumanan sa mga proyekto. Kauban si Benboy Bagen sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.